Mga igsoon, ato iklaro ha kay basin masangit ang atong kaluwasan kung inaani ang atong panghunahuna kay narabay mga tao nga mingon nga maluwas na daw sila kay sila na ay mga buhat nga daghan. So ato ni siyang ipasabot unsang klase nga buhat. Kay narabay mga tao mingon sila nga dinagko bitan mig hinatagan sa among simbahan, tig donate mi tanang tawo nga magsolicit namo, muhatag mi kwarta. Pero in real life dili may nampuon. In real life, dili tigsimba. In real life, nangabit. In real life, bati kay batasan. Pero miingon, ay okay ra, consider na, tighatagan bitaw ta, luwas na ta. Sa ato pa, murag mahulog nga ang kaluwasan, atong gipalit og kwarta, nga nagsalig na lang ta, kay naatay daghang gipanghatag, manggihatagon ta, tigdonit ta, pero atong batasan, di na to usbo. Magsalig ta kay manggihatagon ta, pero in real life, dili ta may nampuon. Naku igsuon, kung inaana ka mag-isip, yabo ang imong kaluwasan. Hindi naman masama na magbigay, tama yan. Nang mutabang ta sa ato isikataw, mubati tag kaluoy kung doon na ta, share ta. Pero mas nindot siguro nga isabay nato nga kita may nampuon, mayo tag kinaiya, may relasyon ngadto sa uban, hinambahon ta, dili man ta perfect, pero naningkamot ta nga nagkinabuhing maayo ug maayong tao. Kana may nindot. Dili kay saligan nato, kay daghan natang nahimo mga buhat, luwas na ta. Saligan nato nga manggihatagon ta, safety natong kalag. No? Kaya na ba mga tao anay nana? Nagikoy mga tao na sinati uban nga manggihatagon, pero in real life, di kantigo maluwi sa uban. Muhatag, kay pakitang tao kunuhay manggihatagon, pero luyo sa ilang pagkamangghihatagon, sulod sa ilang kasing-kasing limbungan. Sa ilang kamanggihatagon kunuhay giver, pero luyo silang kasing-kasing maayo kaayo, mutamay ngadto sa uban. Asa man ang atong pagtuon ana? Muna igsoon iklaro nato ha, dili but sabton nga manggihatagon ta, dili but sabton nga daghan ta himong buhat nga nakita sa katawhan, pero di na lang pala to usbon di atong batasan nga bati. Tungod kay manggihatagon ta, okay ra day na. Magpadayon ra pud ta sa atong mga batasan nga dili angayan pang langit. Sayop na igsuon. Parihara na sa pagtuo nga walay buhat, buhat nga walay pagtuo. Kinala ang pagtuo, mag-uban jud ang buhat. Nga nituo ka nga naa si Kristo, magkinabuhi ta sumala sa hiyasan ni Kristo. Simply as that igsuon. Natay pagtuo nga naay Ginoo, magkinabuhi ta, sumala usab sa kabubuton sa Ginoo. Kadlo ka nato ang paghimog sala, ug maningkamot ang magmatarong, magsubay ta sa makasuguan sa Ginoo. Ana kasayon igsuon. No kay ang kaluwasan nga maangkon nato, gikan na sa atong kasing-kasing nga mahinulsulon. Ang kaluwasan nga maangkon nato nga nituo ta nga naa si Kristo, nituo ta gipuy-an nato ang iyang mga buhat ug ang iyang hiyas usab ni Kristo. Ang kuno nato nga kita makasasala ug maghinulsol sa atong mga sala sa kinasing-kasing ug mubiya sa pagpakasala. Mao na insakto igsuon. Munang kining atong paghinulsol, ang atong pagbiya sa sala, ang atong pagmatarong, ang atong pagkamatinud-anon, wala na nag-base kung unsa kang klaseng religion kay mahimo gina nato tanang tao. Muna ang kalawasan nato gikan gyud sa atong sulod sa atong kasing-kasing unsa ta ka faithful ug kamatinud-anon kay daghang mga tao biya karon nga makita natong Dios don relihiyosa kaayo. Pero in real life sulod silang kasing-kasing madinumtanon. In real life sila kasing-kasing dili kantigo mapasaylo. In real life dili kantigo maluoy. Pero atong makita mga Diyos nun, sayop pagyapon na igsoon. Kay kinahanglan ang kaluwasan maangko nato kung kita magkinabuhi usab sama sa hiyas ni Kristo nga kung unsa ang mga pulong nga gitudlo niya puy-an ug i-apply nato sa atong kinabuhi, dili kay magpakitang tao lamang ta. Di gyapon ta maluwas ana. Amen.